taxes was taxing. Now taxes is relaxing when you file for free. I can file for free? TurboTax Free Edition. Roughly 37% of filers qualify. Simple Form 1040 returns only. See if you qualify at turbotax.com/free. I can file for free. Now this is taxes. File for free with TurboTax Free Edition and get your maximum refund. No schedules except for earned income tax credit, child tax credit, and student loan interest. See if you qualify at turbotax.com/free. You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. This is Random Sugilanons, a Dili Ni Advice episode where we feature random stories from random people. And for today's episode is from a person nga nagproblema sa iyang inahan. Nagpost siya sa VA Davao. Og ato ka nang basahon, og ato ka nang panaghisgutan. Kalalumoy. Sige. Let's start. Kani si anonymous member sa VA Davao, shoutout. Kung naminaw mo, o kung taga Davao mo, I-credit na to ang VA Davao because I find them very strict when it comes to crediting. really? Yeah, I've seen them call out people featuring stories from inside the group that the people that shared the stories didn't credit them and they call them out. Ay mao ba? O gikan kini sa VA Davao Facebook group. Correctong. VA Davao is Virtual Assistants of Davao City. Correctong. Mao ka na siya nga group. Correctong. Pero kini siya, usa siya ka VA, pero ang iyahang sugilanon karon adlaw, dili about sa trabaho, kundi sa iyang personal na kinabuhi. Agoy. Ato aka nang basahon karon. Agoy. Magsugod ko. Pagsugod niya. Help. I am mentally tired. Nga naman. Wala ko si Darling ako katawan ha. Every time mo katawa siya, she's not laughing at the story or the storyteller. She's laughing at me. Just to clarify in advance. And 1 star. Please, disclaim yourselves. Yes, disclaim yourselves. Gusto na nako mamahulay akong mama. Yes, ako ang kaugalingon nga mama. Gusto na nako mamatay. Gusto na nako nga mo give up na siya sa iyang kahimtang. My mom has been a stroke survivor since grade 2 ko. 24 na ako karon. Duha ra mi mag-igsuon pero ako ang gaatiman o gabuhi currently sa akong mama. Akong papa na mahulay na 2 years ago. Same, stroke survivor since grade 5 ko. Nagsunod ra sila ni mama. Dili na nila kaya manginabuhi og tarong since then. Sa sayo nga edad na matajud ko sa real world. Gatinda ko sa palengke kada hapon pag uli sa eskwela og akong igsuon ni undang para manarbaho. Life was so cruel to us. Halos kada taod-taod gabalik mi sa ospital kay maospital si mama. Dili mi tulubagon sa among mga paryente. Pero sila among naduulan pag abot sa kwarta. Ang kita ni ate padulong lang sa renta sa balay ug bilis. Tubig, kuryente, utang. Ang akong kita sa pagpamaligya, igo ra namo pangkaon. In aniya mong life hantod nag-high school ko, kakapoy, kasakit ug kaulaw has always been part of our daily lives, kami sa akong igsuon. Dili na nako maihap ang times na gusto nako mi-give up. Pero nahuman ako sa part na gusto na lang ko mamatay kay I realized na life is more precious than that. And I recognize how I should still be grateful. Writing about how I feel is the very last thing I want to do kay I am not the type of person na kabalo mo pagawa sa akong ma-feel through words.
But now I felt like this may help because I feel like I am on the verge again and that nothing could help me anymore. My mom, she is the type of person nga charity case. And always niya nga mindset kay tanan tao pwede niya duulan. Siya tong type sa tao nga mamugos og mangita og paagi para mangutang pero dili na bayaran after kay iagi na lang og pakiluoy. And nadala na niya nga batasan hantod pagkatiguang. Siya tong tao nga i-insist nga ubanon siya sa mga laag bisan dili siya i-invite. Siya tong tao nga dili maulaw magpabuhi sa laing tao. Pero maayong tao si mama. Palautang og baga lang jud siya now. Wala siya insurance ni papa hantod naniguwang og ang ilang mindset. As most of the boomers same mindset. Ang anak ang ilang retirement. Wala sa ilang vocabulary ang maulaw sa anak. Si papa dugay na pong bedridden. Lisod kay duha sila ni mama at timanon nakaayok. Kaya pa ni mama makatindog that time pero dili physically capable of any labor work. Just enough to walk around the house or do minor chores. Sukad na mahulay si papa na anam-anam na pod og ka-bedridden si mama which was more than 2 years ago. Kini na panahon naglahi na akong igsuon kauban niyang partner. Masabtan ra nako nga dili na siya muhatag og para sa needs ni mama kay kaya naman nako financially since I work as VA na. Masabtan kay dugay sad kaayo siyang inantos pangitag kwarta tong walang-wala pa mi. And I know enough ra pod ilang kita karon para sa ilaha. Few months after na kami na lang ni mama, nagsugod na pod siya og kaluya than ever. More than 3 months siyang naalang sa higdaanan na walay gawas-gawas sa kwarto. She's bedridden. Ginasubuan og tingkaon, ginapabangon, ginailisan og diapers, ginapunasan kay walay ligo-ligo. For those months, abi na mo og mosunod na siya kay papa. For those months, kapilan nako gusto mo give up kay gikapoy nako physically og mentally. Gawork ko while gaatiman sa iya. Si mama tong type sa tao na dili mo give up sa life. To think di na maihap. Kapila na siya na stroke o gidagan sa ospital. Survivor gyud siya kay after a few months na totally bedridden, nakabangon man siya. Magpagawas na siya sa kwarto o dili na mosugot nga dili siya igawas. Though ginadiapers always, dili na siya totally bedridden, kay makalingkod pa man siya. Pero dili na niya kaya og walay mokarga sa iya sa wheelchair. Dili na niya kaya mo bangon og siya lang, need siya pabangunon. Dili alalay, but literal na karga, always. Wala na pod siya body balance. 30 minutes na lingkod, katumbahon na iyang lawas. Ginaantos nako kung unsa siya kalabad. Siguro na apektuhan jud ang iyang utok over time kay dili naman siya kabalo mo sabot. Sila ni Papa dili gyud mo sabot bisan unsaon og explain. Gusto nila sila pirmi ang matuman. I work long shifts kay need nako financially. Bisan og time sa akong tulog, magsige siya og panawag og naa siya kay kinahanglan. Dili maminaw si mama og imong istoryahan. Kung naa siya gusto, dili siya muundang hanto dili matuman. It's been like this every day for the last 2 years. She's incapable of everything. Nibalik siya pagkabata. Hilakan ko niya og dili makuha iyang gusto. Hilak nga tiyabaw, sumay-sumayon ko niya pag magyaw-yaw ko. Mangluod og mugawas ko sa balay. Dili mo kaon pag dili niya gusto ang sudan. Manawag siya og silingan pag dili na ko itolerate iyang gusto. Like gusto siya mulayas og makipuyo sa paryente kay para wala na daw ko'y hunahunaon. Gusto niya mangutang og kwarta daw kay inegosyo bisan di na niya kaya. Nabilin jud siya sa mindset katong wala pa siya na stroke. Nahuman ako sa part na magkuha og katabang pero lahi gyud ang iyang kalabad. Ako na lang ang maulaw. Dili niya
an og sugo bisan sa pinakagamay nga butang. Mugasto ko og 4 to 5K weekly para sa iyang needs og sweldo sa magbantay. Kapoy na kaayo ko. Daghan ko gusto buhaton. Gusto ko mo padayon og eskwela. Gusto ko mag-travel without burden. Gusto ko mahimong batanon without the guilt of spending too much for myself. Dili na nako maasahan akong ate kay wala na gyud pod siya pakialam. Bisan muhangyo ko na siya na pod ang magbantay kay mama. Daghan kaayo excuse to the point nga kapoy na kog pamugos. Lately, nakabalo ko na always di ay ginaampo ni mama nga mo taas pa iyang life. Wala ko kabalo unsay i-react at first, pero one thing's for sure ato nga time. Wala ako giganahan sa iyang gusto. Nasakitan kaayo ko. Giistoryan ako siya about ana. Gusto daw siya mo taas iyang kinabuhi kay para na ako'y kauban. Gusto siya mo taas iyang kinabuhi para tabangan daw ko niya mangitag kwarta. Gusto niya mo taas iyang kinabuhi kay gusto pa siya makakita sa ako mo graduate o magminyo, makakita sa iyang apo. Sakit kaayo kay wala niya nakita nga nagantos ming duha. I am mentally tired. I get very anxious every time tawagon ko ni mama and since always man siya manawag, constant anxiety is part of my day. I get anxiety attacks, but I learn to handle it somehow. Name all the ways to ease my burden, but I think I have done all of them through these years na. The cycle just never dies. I have questioned God, but I know He always has plans and I know this burden is not His doing. I pray, not always and not constant, but I pray. I just don't know how longer I have to wait hanging. I have to wait, but I need help. End. End quote. End quote. Murag medyo bugat yun siya nga kuan. Story. Bugat iyang sugilanon. Oo, bugat Mga higala. Story iyang sugilanon. O karon, I will try to be open-minded sa pro ko para sa iya o anti ko para sa iya ha. Lisod gyud iyang lisod. sugilanon. First of all, dirita dapat magkasinabot tanan, listeners and us. Wala tay labot sa iyang problema. Tama po. Nagkasinabot ta? Nagkasinabot ba ta? Igo ra ta nag-discuss. Igo ra ta nag-discuss. So, wala tay karapatan para mag-judge. Diba? Wala. Wala. Dili dato siya pwede libakon. Oo. Ay, actually, kanang, pwede man na to siya istoryahan. Hisgutan, istoryahan, i-discuss. Pero, ang libak, part na siya sa discussion. Mao ba? Oo, part na siya. But again, and since she posted this on a forum where 50,000 people are on here, then people are gonna have a say. I guess semi-public forum. Yeah, semi-public forum. And now it's going to be public because people are gonna share it. Yes, like bitaw us. pod, no? Bitaw pod. Like us, di ba? So, ang libak part na siya sa discussion. Oo, sige. Let's just acknowledge pod nga wala na to na experience yang experience. Wala kabalo sa iyang wala ta kabalo kung unsa jud ang iyang naagian. Wala ta kabalo sa iyang daily struggles. Oo, wala ta kabalo. Kabalo ko na adyo mo ingon nila nagbatasan niya oy. Naajud na. Naay pro, naay anti. Pero I will try to be a pro. I will try. Although medyo extreme ra kayo ang moingon kag I want her to die. Grabe ra pod. Extreme ra kayo. There are other solutions. Murag, although maybe she can think that, sure. She can think that. Oo, she can think. But she thought out loud. She actually very loud she posted it. On a semi-public forum. Yes. So, dili ta magsugod. First, wala tay nagian nga experience niya. We are not in her shoes. Personally, wala tay experience. Kitang duha, wala tay experience. Kay basig ka mo naka-experience, di pwede mo magsyagit. Pwede mo mag-share sa inyong feelings. Come on, let's discuss. Pero kami, wala may nakaagi. Fortunately, wala may nakaagi ana. Ay, abin ako nareklamo siya kay hinay ang volume. Nga naman mareklamo siya. Let's read the comment first. Because I love reading comments actually. Okay, naatay, tig
Tigpaminaw tiglantaw si Nichiel Blank. Ambot lang, sorry kaayo wala ako kabaloon sa pag-pronounce sa imong pangalan. You have to like kanang comment how to pronounce your name. Kay kapila namin na correct diri. Gani no. Oh, ako ang pagka-pronounce sa imong name kay Nishayo. Hello, Nichiel. Nichiel. Thank you so much for listening and for commenting. Niingon siya. Atong basahon. Hello, dili ni Advice Friends. Happy kaayo ko nakaagi sa inyong podcast. Ganahan kaayo kong mga topic ninyo bisan year ago na ay dugay na siyang tigpaminaw. Dili basig karon lang niya na discover then masking a year ago na ang topic ganahan gyapon siya. Salamat pwede po. Pwede po nga na. Ala bright ka. Bright man gyud ko tanaw akong agtang. Ang imuhang perspective ang ako ang tuhuan kay ang a year ago na nato nga mga topic. Karon lang niya nakita. Ganahan siya. Ganahan gyapon siya. Dili outdated sa iyang paminaw. Oo. Ganahan ko sa imuhan ni siya. Ana siya padayon ako iyang giingon. Ako gyud gisugod sa sinugdanan. Salamat ka ay. Maulaw ko sa sinugdanan. Ulaw kayo mo sinugdanan. Ulaw ang sinugdanan kay amo ang mic no kay dili mic. We've come a long way. Oo, may gani karon minimo na discover, look at us now. Mura kang episode 3 ang pinaka-worst nato nga episode, inomduman ako. Nakahilak ko ato episode 3. Anyway, ana siya. Thanks sa Binisaya nga podcast. Daghan sad mi nakatunan listening from Germany. Yes, hello. Hello. Shouldn't fool. What's daw to? Guten Morgen. Guten Morgen. Guten Morgen ni mo dira. Tama ba akong pronunciation? Naabot tayo nakatunan daw. Kay kisa kita na nakakatunan. Si Tomsky. Tomsky. Ay, nakahinomdom ko. Ala, oy. So, she cares. Guten Morgen ni mo dira, Nichiel. Og nagtanaw po si Wafik. Hello, Wafik. Watching from New Orleans, Panakan. Pauso kayo, oy. Bago ni siya nga pauso ron. Ay, dugan na. Mo ganiin ko, sarcastic lang. I don't even know how to ride the sarcastic jokes. She cannot read sarcasm anymore. I can, but I cannot. Nya mahibalik ta sa sugilanon sa usa na to ka random person. Kani si random person nga nagproblema sa iyang mama nga nung buhi pa. Gusto na ko siya sabton ha. So, ayaw mi i-1 star kay basig si darling anong niuyon siya nga dapat mamatay ang mama. Dapat na ay 2 sides ta diri. 2 sides ta diri. Naay ka nang dapat dili mamatay ang mama. Naapoy ako dapat mamatay ang mama. Lain paminahon guys. Dito sa pro o sa anti na lang usa ko man. Dili clear kung unsa ang pro ug anti. It's not very clear. Basta ako maingon lang no kay wala man nato na agyan yang experience. We never experienced that kind of pain, daily struggle niya to be dealing with her mom or his mom, whatever he or she is. They na lang. Whatever they is. Basta kay wala ta kaagian na. And so kung always siya na stress every day, 24/7 bisan sa panahon sa iyang tulog. Tawagon pa siya siyang mama. Kutay na ibel, tingiling-iling-iling. Kuntahay lang. Exaggerated lang na siya nga example. Manawag siya sa iyang kutay ang pangalan kay Kieran. Kieran. Anak na lang. Ang anak gani. Oo. Ay, anak. Sige, anak ang name. Anak. Tingiling-iling. Nak. Anak gani. Nak. Unya, ma-imagine lang ni mo. Natug siya. Maugani, no? Ma-imagine lang nimo kada panawag sa iyahang mama, nak, masakit iyahang dugan. Ma-imagine lang nimo. Kay kisa din ni mo ma-imagine nganong pinaana man jud. Kanang sa call center sa una kada tingog sa Avaya, masakit ako dugan. Katong call center days. Mao na ako ma-imagine. Pero her experience is worse than my call center experience. So ang ako lang kay dili nato siya i-judge. Pasagdan nato siya nga ingana yang i-think. Total, kung naamang galing gaba, if karma is true, and I believe that, dili man kita ang magabaan, guys. Siya man. Siya man. Kung mutuo mo gaba, pananaw ninyo lainag, batasan ani ni random person. Uy, sa anak. Nganong i-wish man dyan niya nga mamatay iyang mama. Okay lang na, guys. Kaya ngano siya man ang magabaan. Kung tuon ninyo, sige mandag ninyo, kung tuon nato nga deserve siya nga magabaan,
siya may magabaan. Oo. So, give her that space. Nga, total, siya naman ang nag-trash talk siyang mama. Mauman. Gitrash talk dyan niya yung mama. Maupod. Gitrash talk man dyan niya yung mama. And also, there are two sides to every story. We just heard her story. Wala na to na doon ng story sa iyahang mama. Oo. So, I'm just being open-minded in here. Like, wala ko ikuan. Dili na ko siya i-condemn nga nung kailangan jud mamatay ang mama. That's her thought, let her be. That's my opinion. Naa siya katungod na maghuna-huna, ana. Oo. Total, wala man jud niya gibuhat or wala man siya planong i-intentional jud na pod yun. Lain pod no. Lain pod no. Wala siya intention na ingon, ana, sa akong nabasa. Murag kuan lang iha, murag ka ng dapat mas sooner ang end. Gusto lang niya mag-end ihang suffering. If that, kung naalay ways nga dili mamatay iyang mama pero mag-end iyang suffering, I'm sure Poster will go there. Actually, mo na ang na-share na ko ning story sa akong husband, si Nathaniel Blank. Yan na siya nga, extreme ra daw ang solution. There are other ways. I'm sure there are. Sige, let's look at it. Number 1 is to abandon na lang. Abandon. Makagaba po na, but I think that is also worst. Wala matay, mapit. Sorry! Also, grabe budya nga solution. Wala man siya kapadulngan gyud ani. Ni napay isa. Unsa man? Give her up to home cares. Ay, oo. It's not just exclusive to kuan manggod senior citizens. It's also for people with disabilities siguro. And also her mom is probably old. She's probably a senior almost something. Murag diba? basin senior. 24 man siya. So basing naa sa mga napa siya ate pa jud. Napa siya ate. So basig senior. She can give her up sa home care. I think nasa mga 25K man yata ang bayad sa home care. Araman di ay na. Dili ko sure ha. Range siguro niya kung ginapasabot 25 to 35. Kay ang lola sa akong husband is 102 years old. Congratulations. Oo. So, of course, dili na ang mga anak niya ni lola is also senior na pod. So, they cannot take care properly anymore. So, they have to put her in a home care, which is very good. And every day ang tracking or kanang checking in, tracking na noon, murag metrics. Every day ang check-in, checking in. Oo. If she gives her up to a home care, not give her up ang term, but if she puts her mom in a home care and she can have more time for herself or more time to earn money, because she will have more free time. Valid kaayo na sa katanang kalibutan, mao yata na ang pinaka-best. Mao na best solution? Best solution, Jud. Nani, alangan na magpasagdan niya na mamamatay. Alangan na mag-i-abandon. Mao to akong first solution ba yun? Abandon. Ay, dili. Nagkuan ka, nag-save the best for last ka. Pwede pod. Gipagtanggol ko niya, guys. Ana man na. Di lain to akong solusyon niya niyang abandon. Mura na po nagipatay. Diba? Lain pod. Kung imong boto na hunaon. Lisod ba na siya kay ngano? Kisa man mo para mag-judge. Nga siya, ang iyang side, sa iyang pagkastorya, luoy gid siya paminawon po. Luoy kaayo siya, wala na siya panahon matug. Oo, wala siya panahon matulog. And sa pagkalibak niya siyang mama, which is true, gilibak niya iyang mama. Sa pagkalibak niya siyang mama, nga dili pa jud mangluod pa jud og dili i-invite sa party, nga dili siya invited. Dili ubanon sa laag. It's a burden. Burden gyud, wala na siya life balance. Oo. Pero pwede ko manglibak sa mama. Sige daw. Dapat maulaw mo sa inyong anak. General na ni siya, dili naman ni mutagos sa iyahang mama sa mama ni Poster. Oo, dili ni libak para sa iyang mama specifically, para ni sa tong tanan. Mamamang siya, gilibak ko siya, gilibak na ko siya. Gilibak po ni mo sarili. Gilibak na ko sarili. Dapat maulaw ta sa atong mga anak. Bitaw tinuod ka. Oo. Mao na ako ganahan sa akong mama. Akong mama. Imo ra day na mama. Naunsa?
Akong mama never demands and akong mama. Among mama. Diba ka igsoon man mi wala mo kabalo? Kabalo sila wala. Fun fact. Okay. Among mama dili na mag-demand. She might request. She might do that. Kanang ganahan ko ana nga speaker. Pero dili gid mo ingon paliti ko ana ugma or next month or what. Dili man ing ana. Pero magpadungog-dungog style. Mauna hantod sa maanoy nako. Okay. Mauna dira ang ambot lang kung pwede na ko naisulti ha. Naswertihan mi sa among mama kay dili siya demanding. Oo, tama. Ano dili man pwede isulti na? Ambot nga nung na-feel na ko na. Pero na-feel niya nga, dili niya pwede i-praise yung mama. Na-feel na ko na, nasurtihan ko sa among mama nga, dili siya demanding. Oo, niya kabalo siya mauwaw. Oo. Muhatag hinoon, may, di ba ka naaman na inguna na pag mo request ka, dili na hinoon ka muhatag, kay ni-request man ka, di na lang ti katagaan. Oo, kay maglagot man ko, pag na mo request, kay mo request ka, ay, di, nanuon ta katagaan. Oo. Si mami, tagaan kay, what ni request? Nagpadungog. Ay, nagpadungog. Nagpadungog. Oo. Ing ana, pero dili siya mo demand. Kay kung dili ni mo paliton o dili ni mo hatagan, dili raman siya mo kulit. Walay kulit na hitabo, walay something. Oh. Muna ingon ana pod ko dapat sa ako ang anak in the future. Nga. Ako pod. Anak, nice ka ayo na nga TV. Oh, clear ka. Di ang ato bakit dapat maulaw ta, guys. Kay wala man na sila again. I said this in the previous episode, like which was earlier, like 2 hours to 3 hours earlier. I said wala sila na ngayo nga dalon sa kalibutan. They didn't ask to be born. No, they did not. So nganong buybuyon man nimo sila? Mo gani no. Ako'y nagpakaon nimo. Ako'y nagbayad sa kuryente tubig. Nagpa-eskwela sa imo. Ang baon nimo daghan kayo cellphone ni gadget ni laptop ni Gipangayo ko ba na ikaw man ang nagbuhi sa kwadras kalibutan? Kung pwede lang katubagon, anaon man jud ka. Wa na ko pangayo ang mabuhi dres kalibutan. Dapat wala na lang ko nimo gianak kay imo ra mang iboy-boy. Mao gani no. Wala na lang ta ko nimo gianak para dili ka wala kay buyon, wala kay paltag laptop, wala kay bahatag baon, wala kay paskwelahon. Anaon kag tubag sa imong anak be. Which is true. Tinuod kana true. True na siya. Inyuhan ang responsibility inyong anak. So, example, ikaw na stroke man ka mama. Mom, you got stroke. You can't move. Kaning mama ni poster, mama ni mama ni poster, mama ni random person. Diba? Dili na kay kakalihok. You cannot make a living anymore. Diba? So, the bare minimum is not even bare minimum, but she's doing a great job. Based from her post, she takes care of you. She provides for you. She changes your diaper. She carries you, literally carry your body to your wheelchair. She takes care of you. That's more than enough taking care of you. You have to be grateful. Don't ask for more. Like kanang ubanon pa kaglaag, it's a burden. Mauwaw ka sa imong anak. Moingon ka diri lang ko nak pa, di ka maglisod. Gusto ka mula agnak, diri lang ko mo. Kuan lang ko, manawag lang ko sa cellphone kung na ako'y kinahanglan. Anak ba? O tanawa nag-comment si Nichelle, kalisod sad aning nga problema. Uy, magkuha na lang siya mag-atiman. Maulaw daw gani siya makuha o mag-atiman. Di kay nakatry na daw siya niya. Ang nahitabo manggod daw, nakatry siya kuwag katabang. Ang nahitabo kay dili gid daw lungan hanto dili mo resign kay tanan isugo pati sa pinakagamay butang isugo. Ay ni-mention di ay siya nga boomer iyang mama, so senior na. Senior na. Lisod na siya change, guys, kay pa sa old people. They are embedded, their attitude is embedded like on not the brain but the bones. Embedded siya sa bones. Sa cartilage. O sa bone. O sa bone marrow. Sa spinal fluid. And the nervous embedded system. Na siya. Embedded. Ang ilang batasan, wala na sa brain. Na siya. Dito, nakatato na siya, guys. O 2 to 4.
today together forever. Tomorrow day, today tomorrow. Ay, pwede po today together forever, no? Ay, oo. Ay, bright ko. Bright man jud ko. Mo gani, lain siya na mama. Para sa kuha lang ha. Pero dili kung lain ka na mama, okay raman. Wagay ko niingon na unta mamatay si Angelica Pukisiulo ug ang mama ni Jake Zairos. Gabi, dili po. Kailain kay sila na mama, pero wala ko niingon na unta mamatay. Mura sila dili mama, pero dili ta mo ingon nga mamatay sila. Unta lang. Nanglibak lang ta, pero wala ta nag-wish nga mamatay. Ang atoa lang kay kanipod si poster, medyo extreme ra pod ang iyang solution ba na nakita. Murag ang light at the end of the tunnel is the death of her mom. Oh, no? Makita niyang freedom is the only freedom she will, like, to reach freedom, her mom has to die. Murag ana ang iyang nakitang solution. Di, nagpagawas lang gini siya og gibati. I'm sure she doesn't actually want that to happen. Are you sure? This is a long post. Bitaw pod, no? This is quite intentional. If this was like a in the moment kind of thing. Gi-extreme niya ang iyahang gibati. Para lang mabawasan ang iyang... Murag nagpagawas lang siya. Nagpagawas lang siya o gibati. Pero paminaw poster na tay home for the aged, home care. For the home care. Naay pwede nga ing ana nga style. Pero dako gid siya bayro nun. For an ordinary person, one person to be earning 25K just for that. Wala pa ilabot imuhang expenses. Imuhang bill sa balay, but... Ay, every month, di no? Monthly na siya. Ay, kahadlok, nga gasto. Mahal siya. Mura kag nag-monthly og sakyanan nga pick-up. Or ka ng mga dagko nga SUV. Mahal siya. Pero if it... I would choose that for my peace of mind. Bitaw. Kay murag ang alternative man good kay mamatay na lain po. And also, eventually, we all die. Right? You will not be paying 25,000 forever. Your mom will eventually die. Just don't wish it because it will happen. Kay lain man pod ko nga gi-wish nimo, mao lang ni ang nakalain, no? Naingon si Nichelle, best solution jud adto na lang niya dalhon pero patyon sa bayaran. Mo kay mahal kaayo. Pero like I said lagi, kung mahatag pero kung mapadala niya yung mama sa home care, she will have more free time. Therefore, she will have time to earn more money. I guess siguro kung 2 jobs siya, one for the home care and then one for herself. Or maybe maka time siya para sa iyang sarili na upskill for better opportunities siguro. One job, then she would be affording that kind of bill. Kaya nga naman guning kalibutan nato nga dili man ta ka-afford ron nga pati itlog uy tag-unsi na sa tindahan. Ni ana gud si Ate Connie shout out. Na tag-unsi na ra ba kring? Hala. Ay halati hala. Mahal na di ay no? Upat kay 44. Ay kalay mahal na gid kaayo ang palalit. Mahal kayo kay ngano mo palit ako isa ka tray, 285 ang tray. Mahal siya. Ay, wala na lang sa mi nag-egg, nag-corn beef na lang sa mi guys. Kay mas barato man ang corn beef, daghan ang makakaon. Maupod. No? 44? Ay, dili man mas baratong corn beef, pero mupalit kag isa, daghan ang makakaon. Ang isa ka egg manggod is 1 person. Lain pog tungaon ng egg. Lain pod. Lain pod. Unya, kanipod si random person's mama. Papaminawan ninyo dili ni advice. Uy, dili naman. Wala na gyud ko masulti anang mama ni random person kay dili na gyud na madala. Mao ba? Dili basta boomer. Wa na gyud ay kapadulong nga ng ilahang mindset. Nana na silang spinal fluid. Gani no naingon na gani nato na nakatato na 2 to 4 na sa iyang bones ang iyang So ang ato ang i-address na lang kay ang mga Gen X and millennial moms. Millennial moms. So, kay prevention is better than cure. Okay, prevention is existing but the cure is not. Kay dili na gid may maayo ang mga utok sa mga mindset sa mga boomer. Dili po tanan boomer. Sa bagay. Dili tanan boomer lain og batasan. Dili tanan. So sa atong mga Gen X ug millennial mom, our children are not our retirement. Apila ang Gen Z, there may be Gen Zs na kanang padulong na mamam. Ay, di ay ba? Unsa naman da edad sa mga Gen Z ron? Mga 20s na siguro na sila, 21, ay, 20. Ay, di ay ba? Yeah.
What if? Batang ina, kadaghan na ba og mga batang ina ron, no? Nalahi po na nga topic for another time. Pero guys, kabalo ba mo? Ay tanggalo na nato sa atong mindset na kailangan atong mga anak ang magsalba sa ato pagkatiguang nato. Dili dapat na pwede. Dapat na ing ana. As much as possible. Mo gani iniin ko ingon ming duha na surtihan mi sa mong mama. Dili siya ing ana, wala siya ing ana nga mindset. Wala siya ing ana nga mindset, guys. Wala siya nagpabuhi sa mama. Hantod karon god no na siya tindahan. O among mama nang ginabuhi siya. Hantod karon nang ginabuhi. Among mama. Tapos siya lang sarili. Fortunately, kaya pa mampud niya sa iyang kalawasan. Oo. Fortunately. So kami, wala jud mi kanang monthly obligations wala mi nagaing ana. So and we're hoping can we speak for the both of us? We're hoping na ingon anak punta sa atong mga anak na independent ba? Ako I would say right now I think dili siguro unta Lord no, dili ko mahimong ing ana nga murag mag-demand jud ko og kanang mga kwarta, monthly obligation, mga ana. Pero I think I would demand attention. I think lang. Attention, oo, bitaw. Kay mangluod yata ko og di ko magritan. Grabe pod kaayo na. Okay nganong nakaingon ko karon pa lang pag di ko magritan malain ko. Pag dili ko magritan og happy birthday or happy Mother's Day or happy Valentine's or bisa good morning. Oo, basta mga ing ana kung karon pa lang na feel na ko ulain lagi. Di unsa na lang pagtiguang nako. Feeling nako it's the same. Feeling ko lang ha. So I feel like I would demand attention, to be honest, and to be fair to myself. Kay basig mag-ingon tag perfect kay ni si darling. Dili do siya mahimong ing ana. Dili do siya mahimong maing ana ko guys, pero in terms of attention siguro. I think I need to be the center of attention even though naana sila pamilya. Kaluoy pod, oy. Monster-in-law ka. No, actually, no. No, actually. Ask my sons who have girlfriends. I'm not a monster-in-law. They're welcome at the house. They're welcome here. Oh, okay. Ako unta no kanang moingon ko sa akong anak nga tagdapod ko. Ay. Pero di naman gid ni siya maura to ang ato ang dili advice kang random person. Uy, kabalo na ko, Kring. Unsa man? Pagkatiguang nato, di kay naga-podcast gyapon mi ana. Ay, oo. Oo. Then pag wala ni nagahatag sa mo og attention, at least na aming duha. Maghatag mig attention sa isa't isa. Ay, ancho! And also, ang among attention, we will just be getting validation from people, from listeners. From listeners. From bida-bida. Yung si Nathaniel Blank. Wala, bida-bida di ko, Nathaniel Blank. Bantay lang kaon niya. Bunalan ka. Bunalan ka. Sa imong squishy bat. I wish nothing but peace for ang akong wish no, random person sa man. Akong wish no kay unta ma-upscale siya, number one, kay para mas dako iyang income because it is possible to be earning 6 digits even though isa lang imong trabaho. Possible na siya, mag-upscale. As a virtual assistant, pwede na siya. Pwede kaayo. When she's done that and she can afford home care, number 2 wish is for her to be able to send her mom to a proper home care and then she can just check in once a month or something. And then for her to have a life of her own. And to have a boyfriend finally or girlfriend. Or kung unsay gusto niya. Or basi gusto niya og kanang polygamy. Basi gusto siya og karahay. Pansexual. Or gusto niya og throuple. Or basi gusto niya mahimong cat-mom lamang. Pwede kaayo na. Or basi gusto niya mahimong kanang forever single but have many side chicks or side pieces, oo. Pwede kaayo. Kung unsa ang imong gusto OP sa imong kinabuhi, ay random person, kung unsa ang imong gusto sa kinabuhi, I wish you nothing but the best. Oo. And for your mom to have a peaceful old life. Unta no, genuine wish na mo na siya sa imo ha, random person. We don't know your name because you don't have a name in your post. But anyway,
mo na to. Kaning nga episode, guys, diri na ta maundang ha. Kaning nga episode, wala ni vote in the poll, wala ni ug ang pangutana. Kuan lang ni siya, magkuan mi diri, mag-usa ta, Biz the Academy na pon. Another Biz the Academy. Okay. Biz the Academy. Biz the Academy. Biz the Academy. Biz the Academy. Biz the Academy is a segment of the episode where we teach you a Bisaya word so that you know the meaning of it. Ang atong Biz the Academy word of the episode. Among Biz the Academy word of the episode. Biz the Academy. Biz the Academy. Among Biz the Academy word of the episode is... How about kahimtang? Kahimtang, okay. What is kahimtang? Kahimtang is a Bisaya word. And we use that. In Davao, we use that. It is kind of a common word. It's a common word. We use that. Ang imuhang kahimtang is sitwasyon. Sitwasyon. Literally ba ang kahimtang sa Tagalog? Sitwasyon, no? Sitwasyon yata. Sitwasyon ang ilang Tagalog yata sa kahimtang. Pero basig na ay mas old Tagalog word, older. Kaya ang English kay situation. Situation, sitwasyon, kahimtang. Kana. Mauna ang iyang kahimtang. Ay, guys, wala mo nagtana. Ay, unsa man? Usa day ang sugilan nun. Sige na tagbiskot og sugilan. Usa kabalon sa ng sugilan. Ay, mauna. Ay, sige, duha ang ato ang Biz the Academy. Ang sugilan nun kay? Istorya. Stories. Story. Sugilan nun is stories. Okay. Stories so, na siya. Duha na among nahatag na Biz the Academy word. Duha na inyong bayaran. Dili, wala din ni bayad, guys. Walay bayad. Walay bayad. Libre na siya. So, ang kaning explain po ng Biz the Academy. Ay, open no. Sige. Explain what is Biz the Academy. Explain. It comes from the word Bizdak and Academy. You know what academy is? Eskwelahan. But what is Bizdak? It comes from the word pod nga. Root words. Bisaya. Nga dako. Bisayang dako. Bisayang dako. Bizdak. Bisayang dako. Meaning, you're a Bisaya person. That's it. Nganong dako literally means big. But Bisayang dako is just a Bisaya person. It means a Bisaya person. Correct. But the literal meaning is Bisayang dako. Murag is big Bisaya. Puhon mayong lawas. Wa may kabalong anong nay maayong lawas diha sa phrase. Pwede naman kamo yung puhon pero nganong nay naadog maayong lawas kasi nagpauso ana. Ambot. Kasi nagpauso nang naibutang sa maayong lawas. Same ra pula sa Bisayang dako. Ang Bisayang dako, kutay mo yung ay, basi ka ng big old person. Murag sa English pa. Dili, mura siya kuan. I don't know. Uy, wala talaga hatag example word. Unsa example word? Bisayang dako. Example word sa Bisayang dako. Ang example sentence sorry. Sentence. Bisayang dako. Uy, kaila ka ni kuan ni Terrence Blank? Ay, katong taga-Amerika. Bisayang dako man to. Mao na ingana ang pagkagamit sa word. It's an adjective. Yeah. You describe a person who is Bisaya. Okay, good. How about the kahimtang? Kahimtang is an example sentence. Kanang lisod ang kahimtang ni random person nga nagpost ani. Ang iyahang situation. Her situation is most difficult. Lisod ang iyang kahimtang. Okay, good. Okay. Sige, maura to guys. And then mag-outro na ta. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang po para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili ni Advice. Basing na amoy mga topic suggestions or questions. Please reach out to us. Don't worry. Submissions are anonymous. Di mo mailan. To submit your stories to advertise or sponsor our show, go to diliniadvice.com. Again, that's DILINIADVICE.com.
Unya, maura to guys. Thank you so much. See you next time. Bye-bye.